Mayong buntag ninyo guys, subanay ko sa bagong adlaw, bagong trabaho, kay Sabado maron. Shoutout day kong Joris, galing ko diha. Mingaw pa man kayo diri sa mga guys, kay buntag pa man sayo. Ako day ipakita ninyo ni akong plot guys, ako ni praktisan. Palitra na ako sa Shopee 199. Practice ra pud tag instrument guys, ba aron na ra pa mabalan. Yagi nakuha ni sa Morning Star guys, nya napajiga pa music. Gasolinahan na siya guys ni Kulpopong. Apit na dahita guys diri sa Bayta Refilling Station. Na naman si Ginan kay langas nung kayo dias diyan. Kini din Bayta Refilling Station guys, tapad ni sa Cecilia Minimart. Tig-iya ni Cecilia, mama ni Coljonaldo. Bisiya kay Gina no. Hi, good morning. Good morning, bye. Good morning. Ato sa i-plaster niya atong cellphone kaya aron mag-video na ta. Ang amo day na mo ani guys si Kulroni Ihan. Taga Amlan man na siya guys. Mo trabaho pud diri guys, Sabado ra pud kay Lunes to Biyernes kuila man. Extra ra pud diri guys para makabalan. Ug radyo ni refilan guys, langas di kay diri guys. Saba kay nang kano kanang mutuyok sa lagi tawagan sa washing machine man na siya guys. Mana magpanglimpyo sa mga galon guys. Nang limpyo na ko ana kay ugwa kay laing trabaho. Mga limpyo mo di ka na aron dira pangingon nga hugaw kay dia ba. Yan guys, si Gina mo pusing pa jud usa mo hakot na tong galon. Pusing pa jud ni pakita pa siyang kabutan. Ato lamang i-time lapse guys aron madali ra pagka trabaho na to, aron dali ra mahuman kay aron magpahuway na pud ba. Tawhaya good kay magpahuway. Guys, Gina na ni guys, putan kayo guys og namoy kailang single dia guys. Libre ni Ginan, always ready na rin siya. So dia tagtaw guys na naabot. Shoutout day ko ana niya kinsa lagi na siya. Gaparipil og tubig. Ug maparipil mo dire guys, gisara ni ang kan paripil dire. Barato ra dire. Presko pa jud. Dami ni tubig sa bayta guys kay sagol sabon. Joke ra na. So man ako paglimpyo atong iyang galon guys. Gamap na to si Gina diya ganiha. Na ako na pong suplian kay wala man tarunga. Ako nang gisuplian si Gina kay di man niya tarungon. Ay joke ra na. Era pagka tinuod ay kang isuga. Kung makita nimo ning video pang map na ako nang gikuot ang ilalo man na guys aron malimpyo jud pagayo aron walay mabiling nga hugaw. So mao to guys, sumana mo panalog tubig panglimpyo pang map diya sa tubigan. Nagisulat na si Gina dere sa mga nay nagpa-refill, nay gapasalod. Mga guys, yang gipang sulat. Human og sulat ni Gina guys, practice tag float. Kabulo ra gyud ani. Ako ra ni guys aron mo ka pang bash diya sa diya. Di mo kabulani, di ko kabulo mo float man jud tinod. Talent man jud na ako na mag beatbox guys kay mo man jud nandan ako. Unsa lagi nakaon na ning Gina ga action naman mura magkatong artista dito, artista gikas mental. Enjoy ra maglantaw na ako guys. Practice mo na ako Tato kayo. Butani. Agot. Ketawa lang mo po ni Buchi. Yeah, again. Try again. Tinod down there. May version na rin guys Aron mo pang kandiya. Pero ka one day. Aron mo kang iso kaya di ko kabalaan Ima ako gapo Di ko kabalos code sa ani guys. Sa ako na ganyan paggamit. Kakabalo. Apa yung pagamiton? Sagol ang laway.
Play ko na. Alam mo. So hello guys, gasnak nami guys. Mora pagkauma na magsalog ng tubig na nabilin nasa likod. Kay white tubig ang tangke. Anong guys, turo na mo na yung sito part. Trip ko lang. Mga on ta guys. Ay, mga on, yan kanina akong gipan. Manginom na guys. Ah, Lamay eh. mala. Out! Kapuya ganihay guys kay Ah, sunod ka tulo ka dealer. wala may ka-video ganiya kay Ay, busy. Busy. karon na lang, karon. Sinuka. Wala mi na rambutan, kani oh. Shout out tayo kuaning kuan. Trabante de Cecilia Minimark. Shout out po kung nice summer. Yup, yup. Luya ba mo? Ito ako mga classmates nga pa shout out. Shout out. Watch out in here. Shout out po ko ni Darling dia. Hindi na nagaya mo pag abot. Ar. May dala. Na, Ida. balik ya ako niya. Oh. Nagaya nga Raven. Ganyan ang tata. Palit ng tata ni Toron Boy. Si Toron Boy, si Raven. Guys, follow mo sa mong Facebook page, YouTube, subscribe, comment, share, like. Palo. Ha, rambutan na nang gikaon guys, giapelan solom. Ha, Yan, Raven. karon. Babo. Kabalo mas toron boy nga nangaon ta. Di aragaw man naman video kay mataas na pag-ayon eh. Ganit, salamat. Salamat ninyo guys. Mga unta ha. Ay kalimte, subscribe, follow, and share, comment, like sa akong video. Haha, hando sa sunod higayon. Bye bye. Bye-bye. Ah.